ba? Nakanta mo. Awitan ka na mo halad niya kanta ba? Ay. Karan ka na mo awit nga kanta. Oo. Awit nga kanta ba? Awit sige. ug kanta pareha ra man sila. Sige, mabinaw ko. Go. Para sa mana, ni mo gididikit Para sa imo good. Para sa kuha? Yes. Para sa imo. Sige. Sa gimino klaro kining alam ko ikaw na bilanggo ikaw sa sakadamo na masayot kung sang ang lahat handong ang taba kasilagan ka ba o kalimtan na lang sa gihaya karon ang akong galamhan wala na yung may bisang juta ikining balatian gani sa luha ko intaw na hubsan wala na'y gahong kining duhan nga nagbangutan nagbunog na hulak ang aking himaya Hugno nagbunog na hulak sa imong pagdiya Walay ko kaloy ako nga gibudhiya Walay ko kaloy ako nga gituligdan Patay ng gugma nga kani puno sa udiyaka Patay ng gugma ng umsan sa mga luha Kanako wala na'y bili king kinabuhi Sukad kong nagbuti kanako akong pinili sa aking lugar sa hilom ng andoy na lamang nang andoy matapos na ang tanan Hugno nagbunog na hulak ang aking himaya Hugno nagbunog na hulak sa imong pagbiyak Walay ko kaloy ako nga gibudhiya Walay ko kaloy ako nga gitalikan Mana, diyak lang mi ko to. Ay, mana na ito? Higala na ba yung unta ko? Taga asa mo? Taga diyak lang sa ubos. Sa ila mo sa kuha? Kalaway mo itong yato. Ha? Dili ba kay mura magugulong inyong gikuan kay isa ko ako kailan ninyo di sabay ra ko taga sa bitaw mo Taga diyak lang sa ubos gud o kagabantay na mo. ubos daghan mag-ubos Sityo ba? sa Ito ra sa ubos ba? Sityo na ubos sa ubos. Ito rin yun. Sityo rami dito sa sa sitio Linawan mo mga anak. Malinawan. nagtanaw day kag kopya Isa gusto nimo diyaw naman yung lyrics pang last. wala ito naman pa Dili, para mag-ending na ba muli na ni. ay chorus lang kay balik ka isa para Oras? ganun. Go. Hugno nagbunog na hulak ang aking himaya Hugno nagbunog na hulak sa imong pagbiya Walay ko kaloy ako nga gibudhiya Walay ko kaloy ako nga gitalikan Patay ng gugma nga kani puno sa hudyaka Patay ng pagbating na lamsan sa mga luha Kanako wala na'y bili king kinabuhi Sukad kang nagbuti ka na akong pinili
Hilom ng andoy na lamang, nang andoy matapos na ang tanan. Man na. Salamat kayo. Okay. Okay lang mo hatag ko ninyong tips. So, mas mayo. Na, pila man. Duta sa inyong kanto. Tag 500 man eh. Oh, Sige na. Salamat kayo ha. Sige, Pero wag gid binangayo pero Sige lang salamat na kayo. dito. Salamat kayo. Painit na ba? Sige. Salamat kayo. Yeah. Ako sa kong tiwas dali panghaling nako. Sige.